So limpyuhan nato ni day guys ang kaning sudang baka guys ato ning lutoon. So kani yan ato sa ning hiwaon yan ginagmay-gagmay guys. Yan ginagmayon sa nato ni hiwa yan pang. So kana lami ni kayo guys kay gihidlaw tag sudan yan. So ato aning limpyuhan then adaron. So fast forward lang nato ni guys ha. So guys huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa kong channel guys ha. Yan. So mga na guys lami kayo ni guys sudang baka guys ya. Ako aning murag sa amo ni guys binasoy guys yan. Mas sabuan ni mo gamay-gamay guys dayon silihan dayon guys alam may kaayo yan tukot kalamian na ni sabuan ni mo yan to hiwa tayo baon sa nato ni tanan guys para lami na kaya pagkaon na to ba guys yan. Kaning mga sudang baka ginagmay na guys yan. So itong limpyuhan yan kata tubig tapos sa luron tubig kay pisik man guys yan mga lasik yung mga sudan na to yan. So limpyuhan ko mayo kani gamay na limpyuhan na guys yan. Ako maning girip yan. So bugno kayo guys kanina ako na nagipagawa. So karon nabungkag na nag-ayos mo ni ganina karon so ano na akong hiniwa guys nagmay pero style halang-halang guys ba yan mao na style sa guys sa atong asinan guys daan guys dayong butang na to bitsin para dali siya mahumok guys yan. Dali siya mahumok diglata ni mo ang bitsin yan. Tangan to na kunti lang yan. So panoorin nyo guys ha. Mama. So guys mga na ito ang lutuon ron yan sudang baka yan. So itong lamas ni tanlad yan tanlad or sangig yan luya o sibuyas daw na dahil matang ito dibog gamay guys yan. So ato aning sabaw ng gamay ba guys para hinahanta mo higop ng sabaw. So guys panoorin nyo yung pagluto ko sa sudang baka. So na guys ato na i-fast forward hapit na maluto guys yan. Nagbukal na maayo na mau na guys yan. Sabuan na nakikitlaw lagi tag sudan guys yan yung sudang baka. So mau na ito nang gilunod ang lamas yan sibuyas daunan yan. Ito kakahapit na maluto guys ataw dalaw na ako na ni yan. Ito kayo na to ni kaya pasakto magtimpla yan. Takluba na to yan. Okay na po guys yan. Ito hindi taklob na sa yan. Ukto na ni guys mau na ni so mau na ni guys mga unatan yan. Basta na kayo sarap na kayo guys lami guys yan rice dan sudang baka guys sarap yan guys. Init pa kayo butangan nato ng sili so manginaw sa nato itong bata guys yan. Mau na vitamins ni indor guys mga bata guys yan mga sudang baka guys sinabawan suslami guys yun butangan nato sili guys pahalang-halang sa akong bata po na mukhaon sa halang guys pero okay lang dua ka sili guys halang na guys tublag na yan atong sudan guys yan. So mao na ni guys maunat so sarap na guys ayan ang salamian ni guys pagkaon guys yan. So tingnan nyo guys yun yung lami na kayo na guys so sarap na kayo. Panoorin nyo guys yung video guys yan ito kita na kami nyo yan. So ako na natin nag-video ko pinay bang masarap ayaw ba ng sounds nag-video ta akala ba
Diri guys, pakita ato tunaw guys. Oh, sa pakita kay na klaro kay na guys, ang sudan di na maklaro. Yeah. Pakita na ito itong naong guys, kung hindi mo man ito makita sa naong nasudaan may nakita yan. So lami na kayo yun yung pagkaon na ito guys. So gana kayo itong kaon na ito guys, pasan sa guys yan. So pakita na ito itong naong guys sa aso. Sarap na kayo pagkaon guys. Mana vitamin mga bata. Dahil pada gaya. Bagi pun hari kedulot. Ini kan ada. Lamig gabay. Sudang baka kinabawan. Piya lami ana Diyos kaon guys, ngalang guys yan. Pambata sa mga kusog ng kaon guys, atag sa kaon tani sudang baka guys. Ayan, nagluto ko guys. Kaya idlaw magikaw mo ka ng sudang baka nga sa bawd guys. Yan butangan mo sili. Ako guys dili kay ko hinili guys, kadi kay ko hinalang, pero tama-tama lang ang halang guys. Yan. Tundungaga na guys, inahurot na guys. Yan, ubos na kamay na lang guys. Hurot na yun guys. Lami kayo pagkaluto. Sarap na kayo guys. Guys, ayaw mo kalimot sa akong channel guys, magpagundla guys, pag-subscribe guys, i-share guys mga inyong mga barkada guys. Yan, pindutin yun yung bell guys. Yan, so maura na akong ipangayo kaninyo guys, mag-subscribe mo sa akong channel guys. Yan, pag-support na salamat sa kuha pong na bagong subscribe sa ako guys. Yan, salamat sa inyo guys. Yan, yan pa nyo guys sa sunod na kong vlog guys. Yan, marami pa ako mga vlog. Yan, basta dili ako busy guys, mag vlog ako guys. Yan, mag-upload ko sa kong channel guys. Yan guys, wala pa dyan tao tayo nagkasahod guys. Makasahod na tayo guys. Yan, so mag-support ako rin guys. Sana hindi kayo magsawa sa pag-supportan ako guys. Yan, so thank you. Bye-bye. Yun na guys, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Mark Papunla.
guys. Bye-bye. Salamat sa nabagong nag-subscribe sa akin guys. Thank you.